Ayo! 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 Basta yun, gawa sa dito ka, inawala ko. Unsay mo akol? Asa yung papadong, maningil ko. Last na adlaw na niya karon, mapriso na siya. Siya ram ka ang mapris akol, wa man ka ako'y labot. Oh, siya ra. Sigurado ka kol, siya ragyod. Sigurado lagi, siya ra may nangutang. Ah, okay. Tara o, prisuwa na. Grabe ang papa boy. Gamay ra kay kadlukan, ukukra. Dagan na. Mas kuya ang Papa Jill. Isabit din na siya madlok. Wala mo sa akong papa. Kalalay ra siya mahadlok. Unsay lalay? Buhaya ba? Ah, wala mo sa akong papa. Simple ra kay kadlukan. Asar ko dyan siya mahadlok sayon? Sa okok? Dili ay, sa kolektor. Pa, wag na ko giskwilahan balon be. Walo ni mo. Daraw, 30. Sulod ni sa isa ka bulan. Ha? Kaning 30 pa? Sulod ni sa isa ka bulan? O sayon kay wala di kwarta imong papa. Ah, sige lang pa. Manikamot lang ko pa. Kining kwarta nga imong gihatag sa ako ah. Dublihon ako ni. Sige sayon. Salamat kayo. Wag to sa ko pa. A few moments later. Papa, dara akong card. Wais, naunsa man imong abirid sa yun, 60! Maubiyad ang promise na ako sa imo pa. Nga ang gihatag di mo nga 30, dublihon ako. Bay, pako ka ba? Basta na po naman pa-pick up line na wala mi. Puba ka ganito, pako ka ba? Eh, bakit? Ang sarap mo kasing pukpukin. Oye, klaro sayon. Yang, grabe na yung limonsito ba? Makapangit og nawong. Weng, ano man? Dalawa, o. Testingan ako. Dalawa, o. Pangit ako nawa. Hala, o. Ni pangit imong naw. Ako daw. Hala, ni pangit dyan imong nawong niya. Ako daw, ako daw. Hala, ni pangit pa imong nawong kwen. Patry daw, ako daw. Nagkaon namang kak daw. Makita naman si mong nawong ba? Pa, unsa atong sudan? Katiguang na nimo, di ka kabalo mangitag sudan. Ah, okay pa. Da, impas!